Oh, achip na. Good morning matats. Oh, natas bangka. Mamahaw sa ta. Manungkab ta ni kung unsay ni naa dire. Uy. Kini bahaw. So ning isda. Oh, pinirito. Kini. Wow, bangongot. Bangos. Ang ato pinirito. Ay, napad yung ginamos. Oh, matik na matas. Achip na. Samtang naghabuat sila dito matas. Ako sang gibiyaan. Nasa itong mga tropang kano. Uy, ito kapitan. Oh, Jaguar ng maitom. Pita kape. Oh, matas. Para mga pasahero. Wa pa saya buat. Tod-tod pa kay pasunod mong gud ni. May mga tisoy. Oh, shout out sa taga maitom dira ha. Ang nakaila lang. So to ang mga tropang textier ga trabaho. Sila nagtrabaho dito, pick ta diyan. Unsa ning isda ni Jag? Lipan. Liplipan, oo. Blue marlins, di ba sa English? Correct. Isaw-saw sa ginawas matats. Na, achop na. Ya, kuwatag sa bawa gamay. Bangos. Ay, solve ng pamahaw matats. Matats. Ano itong ginamos? Mura pong saging. Mahaw ta kay birada to ron. Kape. Bis mga pilang ko na may bahaw. Yun. Tirahin. Dili maligo kay diri santo ra. Hey, ali mga unta. Ya daghang sudan. Ali lupa dia. Saka na yun. Biyain na sila. Pag di na sila kay daghan pa lang isda. Kuha pa nagibang gutong, daghan pa lang isda. Asan mga de? Hindi ka makaon? Ay, magabuwa pa man di matas. Napikas bangka, gabuwa pa di sila. Kita na libirada ni. Bagay na daghag bangka matas, napoy daghang sudan. Kada bangka na, lagmit nag mga sudan basta mo dunggo. Ang kaya uban na mamalit na ka ng papait. Papait na karing baboy. Siyempre, bagong dunggo po all the way sa lawod. Ginambos ba? Matats, human naman tagkaon, sila hapit tupod na human. Ito lang ito mga pil sa pikas bangka. Ano sa tagtubig? Achip na! Sa di ay.